die in God's grace and friendship, but still imperfectly purified, are indeed assured of their eternal salvation. But after death, they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. The Church gives the name purgatory to this final purification of the elect, which is entirely different from the punishment of the damned. CCC 1030, 1031. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon mayong udto mga higala pag suking digpaminaw ning mong tulumanon nga kiulukan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ninyo no, mao si Veritas Shelbert Bondoyano Sr. alias Veritas. Adlaw nga Domingo, Pizza 27 sa bulan sa Abril tuig 2008. Okay, ato na yung gibasa ang official gyud nga definition. Yan ang atong pagtulon ang purgatorio. The doctrine about purgatory. Sa miaging Domingo, ato man yung gisaad kaninyo nga ang atong mahimong tema karon sa atong edisyon os mong tulumanon. April 27. Laong nga Domingo. Tuig 2008 atong nasaad man ninyo miagi nga karon gid nato himuon ang paghatag og pagkatinawan tubag may labot na sa pangapangutana mga objeksyones mga pagtulunan. Dili tiaw ang paga nga duot sa ato mga igsuon labi na gyud baga nahimulag ang nahimo nila nga inundalang usas mga nahimong kapandulan nila sa tinuhuang Katoliko kining maong doktrina may labot na sa purgatorio. Uban gani nga ato dayon gipasa ang official gayud nga definition. Yan ang pagtulunan yan ang doktrina about sa purgatorio. Nakatuna ito mabasa no sa ato nang na sitat po sa mong pagbasa CCC 1030 to 1031. Mabasa ka na nato ang official nga definition sa doktrina may labot na sa purgatorio atong uspong pagbasa sa lingwaheng Ingles. All who die in God's grace and friendship but still imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation, but after death they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. The Church gives the name purgatory to this final purification of the elect, which is entirely different from the punishment of the damned. So, kung naamoy libro, no, Catechism of the Catholic Church, well, just simply, no, ukbalan ninyo ang bahin, no? 1030 to 1031. Nariha ang official definition. Yan ang pagtulunan na ito may labot na sa purgatorio. Well, diri sa atas nagkadaiyang kanabang objeksyones o pangutana bagha. May labot na niini. Matud pa no sa atong mga igala, labi na lagi sa mga nahimulag, nga kanang pagtulon ang purgatorio sa tinuhuang Katoliko, dili gayod kuno kana angayan natong tuhuan o dapigan kanang pagtulon ana. Kay unang-una, ang pulong purgatorio dili mabasa sulod sa Biblia letra por letra. Mingon dahin sila be, kung kanang pagtulon ana iya na sa Dios, iya ni Kristo, natural mabasa na sa Biblia kay
mga pagtulunan ni Kristo na aman mabasa sa Biblia, di mo to kung ang purgatorio katuhuan na, tinuod na, mabasa yun na sa Biblia, letra por letra. Nga kaya gikan sa Genesis, paingon na gyud sa kanabang pinadayagwa ang mga mabasa. Kinang pulong purgatorio, di mo do matod pas to mga igsoon, kanang pagtulon ang purgatorio gama rin yun na sa tinuhuang Katoliko. So kay gama-gama, puno-puno, well, ang isalindot na to ng pagtulon ana. Ang uban para itong mga igsoon, moingon ba yun, ang kanang doktrina may labot na sa purgatorio sa pagay Katoliko, gituyo na sa pangapare, pinanguluhan sa Santo Papa, kay aron pagpanghadlok ba na sa mga matuhuon nga Katoliko. O muna nga aron ba dunay pamisa, o niya, o halad pamisa, para makalingkawas yan ng silot sa purgatorio. Okay ka na purgatorio, tugpuanan man na, huluganan man sa mga taong tunay sala nga binyal, parang dili mahiad to dito, ipanudlo sa mga pare nga ala pamisa yun mo, o aron nga mahugasan na inyong mga salang binyal, o dili mo mahiad to dito sa purgatorio, makalingkawas ka mo. So matod palagi nila panghadlok na gituyo ko na sa mga pari nga manudlog dunay purgatorio para mahadlok ang mga matuhuon kay makasala man gyud aron mahilikay niya ng silotanaha o kanang gani laing termino ana bilangguan na kay kasakit man na diya aron makalikay niya na kanang klasyas bilangguan magpamisa kay kanang pamisa usa man na sa kamatang mahugasan kuno no ang atong mga sala. So di modo ituyo gid ang pagtulon-ana para pagpanghadlok sa mga tao. Pero ang numero 1 gid kunong katarungan dili mabasa sa Biblia mao na nga di ganaangin tuan. Well, mga suking tigpaminaw, sumala na lagi sa atong gibasang opisyal nga definition sa atong simbahang Katoliko unsa ng purgatorio. Atong sublion pagbasa with emphasis na uban na sa kahulugan yun no, sa atong lingwaheng Cebuano o Binisaya. Matod pa no, sa definition sa meaning na sabot anang purgatorio, all who die in God's grace and friendship. Itong mga nagamatay ba kaya sa grasya sa Diyos ban ang panaghinigalaay nga kaniya but still imperfectly purified, pero naapag yung mga mansa ba di pagit purify, are indeed assured of eternal salvation, pero kaya naaman lagi ang grasya na muna yung makasantos o kanang God's grace, amigo man diha sa Ginoo, dunay kadugtungan sa Ginoo, pero imperfect pa, napay mga mansa ba nga wa pa gyud malinisi. Siguro gihapon ang kaluwasan no, indeed assured of their eternal salvation, pero tungod kay doon na pa may mansa, doon na pa may gamayng buling yung dire. But after that, they undergo purification. Sila kahugasan sa mahugasan sa iyod. After that, they undergo purification. Linisan sa
para maabot gayud ang gikinahanglan, no? So as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. Ulinisan sa gyud para maabot gyud ang namang gikinahanglan o rekisito ba para mahiadto gyud sa langit. Kay sa langit gud wa lagi makasulod dito bisan dunay gamay mansa. Stick to kay langit na nas pinadayag. Kung mabasa na to sa libros pinadayag nga ang langit ang gihulagway, awagay makasulod dito bisan dunay gamay buling o mansa. Sumalas doktrina ng Katoliko duha man kamatang ang sala ng venial o kinabang mortal o kinang mortal sin kanang ika-impyerno gayod sa kalag. Apan kadtong doon na lamay venial sins katong sala nga dili ika-impyerno, well, humans kumatayon. Okay, ang destinasyon langit gihapon, pero kay lagi doon na pa may gamayng mansa, na pa may mga salang gamay o venial o nang iagisa niya na yan ang kahimtanga o lugar bagha. O na siya linisan sa munigingon diri. After that, they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. The church gives the name purgatory. Ang simbahan nagahatag ninig pangalan. Ngalan kinig purgatorio. O kining linisanana ba? Kining kahimtang pagalinisan sa. Ang simbahan gahatag ninig termino upangan purgatorio to this final purification of the elect, which is entirely different from the punishment of the damned. Ngayon purgatorio no sa simbahan ining pagpurga may laing termino ni sa mga matuon nga anaa pa mansa ang lalinisan sa kinilahi ni siya no sa kanabang silutanan Diyos baga magasala we call yani impyerno ba na? Hell. Usbunado no na ini na tumabasa ng official definition sa simbahan ining purgatorio na sa Catechism of the Catholic Church 1030 to 1031. Nang itong Catechism uram po nagbiblia gipangbutangan og mga ilhanan ba butangag numero para sayon na tultulon o sayon pagtuon din sayon pagmatultulan kay mga numero na nahimo naman nato ng ilhanan timaan aron dali ta magkatultul di ta mawa kana bitong Biblia sa original gyud niya na wala man ay kapitulo bersikulo wala man ay numero o ang simbahan Katoliko man pinagi sa iyang kinagkuan ng kardinal atong naibawan sa kasaysayan sa mga kardinal nga o kardinal obispo Katoliko mo ay nagbutang niya na nangulos pagbutang og numero ana para sa yun tunan o aron po sa yun tultulon pag-research rigod mo sa history sa ato pa ay ang tanang tinuhuan Katoliko dili Katoliko umingon mo nga kinsay responsable nga nabutangag numero o timaan ng Biblia ang tinuhuan Katoliko pag-research rigod mo sa history o mga dili Katoliko kung benefited mo na anang Biblia nga dunay numero para sa yung tultulon tanawan ninyo kinsay naghimo niya na para makabaton bataba pod og kanabang kaingon daw salamat po day sa nining mga Katoliko ha sila man day responsable nga nabutang agtimaan ilhaman para sa yung tunan salamat na nila mao na nagaron baga suking tigpaminaw dirita ron sa pagproibar nga kining pagtulon ana kining definition ba kini bang dayag sa atong simbahan Katoliko may labot na nining purgatorio ug unsa ni unsa may biblical foundation ni unsa may kapasikaranan sa tinuhuan yung Katoliko nga kana yung biblical nga makaingon tanga naa gyud nas Biblia mao nang angay natong tuhuan na giingon naman nato daan ba nga ang pulong purgatorio dili mabasa sulod sa Biblia o nang dili tuhuan
Well, mga suking tigpaminaw sa ato na laging gibalik-balik pa sukad pa yun niadto kini tulumanon din sa RMN, Radio Mindanao Network, o bisan sa laing istasyon di inasa ta mahipunta o makabatog programa ato man yung gihugta ninyo no sa pag panudlo nga kining mudhawat gud tag mga kamatuoran may labot na sa atong tinuhuan. Aduna kini duha ka matang. Kana bang mudawat nga mayingon ta kana mutuo ta niya na. Kanang pagtuo na to mutuo tas usa ka pagtulunan duha na ka matang. Duha atong gibasihan niya na kung kita mutuo. Una, mutuo ta tungod kay mabasa gyud letra por letra. Kay mabasa man letra por letra sulod sa Biblia mo nang nituo ta. Unsa man in English? Nabang we accept that truth because ma-read gyud, mabasa gyud nato sa Biblia letra por letra. O sa laing pagkaistorya explicitly stated sa Biblia. Mabasa gyud letra por letra mo nang nituo ta. Mo na didawat sa kapagtulunan kay mabasa gyud letra por letra. Na ang ikaduha kamatang sa pag-akseptar nato sa usa ka pagtulunan nituo ta dili tungod kay mabasa gyud letra por letra ang maong pulong o terminong gigawi o gigamit. Nituo ta tungod kay kini gipasabot o gipasabot ba implied yes bala ang gasulatan. So in English pa, implicitly stated sa Biblia mo nang nituo ta. O diana, no? Duha ka matang nga. Una, balikod ko sa pag-ingon, nituo ta tungod kay mabasa sa Biblia letra por letra. O ang ikaduha, nituo ta tungod kay gipasabot diha sa Biblia. Guha ba ninyong punto? Gani mga higala o baga suking tigpaminaw, dili lang kay ang Katoliko mo'y nagadayag og ingon ni anak nga baruganan. Bisan gani ang mga tinuhuan dili Katoliko, maupo na ilang gipanudlo o gipasabot di sa ilang mga pagpanudlo. Sama pananglit, for example, no? Sa tinuhuan nga kanang gitawag na to og Seventh-day Adventist. Moingon sila nga, Brad, nituo me nga si Sister o Igsoon Ellen White, usa ka babae nga giilan nilang propeta. Nituo me nga siya usa ka propeta. Dili tungod kay mabasa iyang sa Biblia gyud letra por letra iyang pangalan. Well, nituo me nga siya usa ka propeta nga pinadala sa Dios tungod kay gipasabot kay ang iyang mga pagtulunan supported o grounded by the scripture. Ang iyang mga panudlo husto gyud ang iyang mga interpretasyon pagsabot sa Biblia usa may nahisulat diha puros gyud na tinuod o insakto gyud. Wala gyud dili mao. So gigiyahan gyud sa Espiritu Santo mo na nga mutuo mi nga siya usa gyud ka propeta nga gigiyahan sa Dios. Pero dili lang mabasa iyang pangalan letra por letra sulod sa Biblia. Nuna nituo mi nga usa siya ka propeta kay masabot. Ngayon sila. Sa ato pa dili lang kay tinuhang Katoliko ang baruganan o baruganan nga ingon ni anak katuba kung giingon ba nga pwede sabta mo tuo nga bisan dili mabasa letra por letra pero kay masabot amo na nga atong pagituhuan. Nalain pa natong himuong ehemplo. For example, ang kining Iglesia ni Cristo ni Igsoon Felix Manalo. Well, moingon sila. Mo gyapon no? Si Igsoon Felix Manalo mao ang anghel nga gikan sa silangan. Sinugo sa Dios. Si Igsoon Felix Manalo ila man ang gitudlo nga ikan silangan o Far East nitumaw ang laing messenger. Gani mingon sila last messenger pedala sa kining sa Dios. Mabasa na ito na silang Pasugo magazine. Nituo mi ni ana dili tungod kay mabasa gyud iyang pangalan nga siya usa ka sinugo sa Dios o usa ka anghel nga ikan silangan.
Dito may tungod kay masabot kay kanang mabasa diya sa kapitulo bersikulo das Isayas ug kanang das pinadayag naghisgot diya og anghel nga mo ni gikan silangan o sa putong katong nga naa sa Isayas nga usa ka mao gyapon sinugo nga gipasabot nga magagikan lagi sa halayong silangan. Ang among sabot niya na mao kana si Igsoon Felix Manhalo. Muna nga amo nang gituhuan kay masabot pero dili lang mabasa nga siya na ayang pangahandya sulod sa Biblia. Sa ato pa mga suking tigpaminaw dili lang kay ang Katoliko. Mo'y ni barog anang baruganan nga ay dili lang kay kanang litra por litra may tuhuan. Kaya na may dili mabasa pero kay gipasabot man o na nga tong tuhuan. Well, pagkadaghan ba kayo, kana lang, isa lang akong gihatag niyong example. Bisan pagli sa ubang tinuhuan, na atay mahatag ninyo ba nga kaligunan? Nga dili lang kayong Katoliko, ang nagbarog ni anang pagtulunan o baruganan nga dili lang kay litra por litra. Mga tungtuhuan kay na ay masabot. Gani sa Nehemias 8:8, mabasa man yun na nga di lang kay litra por litra. Ang kasukuan ko no, ilang gisabot, mo nang nakasabot sila. So ito pa, apil ang masabot, di lang kay ang litra. By the way, ang litra na ay litra, pero kinahanglan na kini pagkasabton. Di lang kay litra may mong tuhuan. Saan mo ng litra o way masabot. Di ba? Ang litra o ang masabot. Dili lang kay litra. Ina naman ko, danguban kay dili man mabasa ang pulong purgatorio, mo nang di tamutuo na. Litra rin mangilang tanahon. Di man na tanahon ng kahulugan, kung kanang kahulugan nabas Biblia. Kaya kanang pagtulon ang purgatorio, ato man yun ang giaminar nga, tinood, kasagarang Hubbard's Biblia, di yun mabasa ng pulong purgatorio. Sabi na kung atong kwao ng iyang root word, o kanang iyang nagigikana na sa pulong na linatin nga purgatorio, o purgatorium, nagpusabot gihapon og linisanan, hinoon doon ay Bibliang linatin nga mabasa ng purgatorium. O kanang magsitar gali teksto nga doon ay paglinis gamit ang purgatorium o purgare nga bang pagpurga o paglinis. Pero ano itong mga Biblia ron di man linatin labi na dito sa Dipolo dito sa gawas ba sa US in English di ito kabasaan na bisag gamay na lang sundog-sundog na lang paglitok di yun. Pero doon natay kanang mabasa sa King James nga kung nakahibalo lang tas meaning na makaingon tag uy gipasabot mo din ay paglinis o pagpurify kung sa maning nasa Hebrehanon tay sa ato sa ukbo na itong Biblia be. So di pa nato basahon gining teksto nga mabasa gyud sa Biblia no sa King James Version. Ato si yung isa ulo no nga kanang pulong purgatorio no. Sa mubo ana nga paghatag nitong kahulugan katong ganina atong gibasa taas-taas to siya. Murag mga usagid ka paragraph. Official nga definition to sa purgatorio sa tinuhuang Katoliko. Pero kana kung gusto tag mubo ba nga kana bang kung ato tong move on ato bang i-shortcut ba atong imubo sa imong dalang usa ka pulong ang usa ka pulong na to ana sigurong magamit yung tag purgatorio linisanan o purgahanan ano ba linisanan o purgahanan ato nang mapanag-ing sa kana galing kanang trapo o rag ba diya sa atong balay diya sa atong pertahan no? Magbutang ta og kanang trapo ba no sila in term na rag nga kanang inigsulod na to kung atong sapatos o atong tsinelas hugaw kay gikantas gawas karon dili mabulay nga atong sala atong diya sulod sa balay na kinangan itaktak sa nato ang kanang hugaw sa tiil o tsinelas o libyuhan sa yun
Barang inigsulod na to sa itong balay, limpyo na. Walay mga abog-abog, walay hugaw sa sapatos nga tapot unya ba. Mudya na ito mapanag-ing kanang linisanan o purgatorio sa kanang rag o trapo. Ang silaing tayo man na. Kaya sa itong inigsulod na ito sa balay, itong pertahan ba. Kaya na ito mapanag-ing linisanan. Gani, maulagi kining kaluwasan nga gihatag sa Ginoo na to. O di ba kanang kaluwasan gasa man na gikan sa Ginoo, hatag sa Ginoo na to. Giunsa man ta niya pag luwas. Pinagis pagpurga, di ba? Paglinis. Kita makasasaman kung saan man aron kita mamaluwas. Siyempre, linisan ta. Ug kadtong kamatayon ni Kristo sa cross mo to'y pagpurga o paglinis niya ka na to. Mao na nga di kita makaingon nga walay kanang pagpanglinis o purgatorio diri sa balaang kasulatan baga higala o baga suking tigpaminaw. Kay kining kaluwasan man gali wala tug yung sabton paglinis man niya sa itong mga kasalanan o nang naluwas ta. Nahibalik ta sa sabakan sa Dios. Mao nang ngano kang supako na to na ito bang isalindot ng pagtulod ng purgatorio nga si Kristo mangali iya tang giluwas pinagis paglinis niya sa mga kasalanan itong iyang kamatayon sa cross. Nagingon din hino sa King James Version sa English, no? King James Version sa Hebrews chapter 1 verse 3. Who being the brightness of his glory and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the majesty on high. Ano sa kono to? Who being the brightness of his glory and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins. Iyang napurga ba o nalinisan ang katawhan pagkasalanan, nilingkod siya sa tuong kamot dito ba sa Diyos ba, majesty on high na baga suki di paminaw. Mabasa gali, no? Kung atong sabton ba, ng purgatorio, pagpurga o paglinis. Na sa Hebrehanon na 1:3, ito galing nihimo ni Kristo nga pagpakamatay sa cross, mo kay pagpurga niya ka na ito pagpanglinis. So, kanang purgatorio, biblical na, kayong kahulugan na purgatorio, pagpanglinis man. O inon da, linisanan. O, kanang linisanan, o gilinisan ta ni Kristo o naama na sa Biblia. So dili ta makaingon nga walay purgatorio. Kaya ang kaluwasan man gali nihimo mo na ni Kristo pinaagi lagi sa pagpanglinis. Gilinisan ta niya siya sa ato mga kasalanan mo nang naluwas ta. So ano nga ito mang supako ng doktrina may labot na sa purgatorio. Aw tingali maingon ta usbaragod pagbasa Veritas. Kung ang pagpanglinis la buti pasupot ang purgatorio niya kadtong himo ni Kristo maoto, well dili mi musupak. Pero kadtong usbaragog basa ng inyong definition sa purgatorio dili man na kadtong kamatayon ni Kristo nga paghimo niyang pagpangluwas. Kanang purgatorio nga inyong ipasupot human man sa kamatayon sa tao, ang kadtong doon na pa binyal sin mo to linisan sa ayha maihadtos langit. Ay, noon sa mga kaberitas, oy, pataka-taka ramang ka. O nga kanang purgatorio ninyo, dili man na mo'y buti pasupod anang pagpurga ni Kristo sa mga kasalanan. Kaya matod pa nimo, pagpurga man ka na, pagpanglinis man ka ng purgatorio, unya, gatong himo ni Kristo, pagpanglinis man to, gipurga man ito mga kasalanan niya sa cross, well, tinuod na, pero kana laging inyong purgatorio, dili man na mao. Kaya ganang purgatorio ninyo, human man na sa kamatayon sa tao diri sa kalibutan, kaya katong doon na pa gamayng mansa o ganang gitawag ninyo venial sin, linisan sa no ay mahiadtos langit
asa man na mabasa sa Biblia, man nagipasabot kung apil man ganang masabot. Sige, ato na lang dawaton ng masabot kay mo magkaagin ay tinuod. Di man dahil kay letra por letra na lang, sige, adto tas masabot. Naabay masabot sa Biblia nga, human sa kamatayon sa tao, gadtong doon na venial sins, tinuod ba po doon na venial sins? Itong sala nga dili ka impyerno. Well, sige lang, ato lang ng tagsaon doon, o pangutlo mga sita sa Biblia, unsay basihanan na ito niya na. O kana bang pagpanglinis, human sa kamatayong pisikal ba, nga katong doon na pa isa lang venial o gamay nga sa asa man mabasa o masabot sa Biblia nga linisan sa to sila ay mahiadtos langit o ay gyud mamaluwas. Kana veritas. Now, kung ingon na ang dagan sa ilang argumento o pangatarungan, ito po no magkaingon pud tuod no. Ano nga to mang gamiton nga example nga dunay purgatorio kadtong pagpanglinis ni Kristong gihimo pagpurga niya sa tumang kasalanan. Kay kanang purgatorio sa mga Katoliko, natong mga Katoliko, pagpanglinis man na human sa kamatayon. O kanang duna kay venial sin linisan sa kaya kumalangit. Asa man to na masabot sa Biblia? Kaya di man ka litra por litra lang. Well, mga suking tigbaminaw, siguro mahingang hamo kung wa mo kapasaan ng bersikulo ha. O di ba ka nakabasa pero walang buot ninyo ba? Kaya atong ihugot ninyo nga naanas Biblia. Naanas Biblia mga suking tigpaminaw, gipasabot na. Lamang ka ng mahimong inon lagi nato, dawaton nga ang pulong purgatorio, gyud litra por litra, di mabasa. Pero ang kahulugan niya na, mabasa sa Biblia. Ang masabot na as Biblia, mo nang nituo ta. Ito sang pakliaw ng itong Biblia. Pero sa dili ba day tuod no? Ano bang untot gyud nga tudlong sa Biblia nga ato yung ihatag ninyo nga pinaka numero 1 yun nato nga kapasikaranan. Ato sa day tuod nga iuna ang kapasikaranan nato aduna bay venial sin o kanang mortal sin. Kay sumala lagi sa doktrina ng Katoliko kanang sala nabahin as duha venial o mortal. Ang venial kadtong kanabang sala bang nga pwede pa malinisan o kanabang inon talang pwede ka iampo pa ka. Baritan to anang kas purgatorio o ampuan ka o parang malinisan ka no sa imong sala plus anang atong magpamisa ta para sa mga kalag sa purgatorio. O inana asa man mabasa sa Biblia nga doon na masabot pa nga doon na yung venial sin nga sala nga pwede pa ikaampo. Nga kadtong sala nga mortal nga masabot po ito na to nga di na ito matabang og ampo kay para mga sa imperno. Kay ang doktrina lagi sa Katoliko no kung alang niya itong naghibalog yun o wala ato lang nag-refresh dere nga kung mahiadto kas purgatorio ang imong yung destinasyon langit pero gay kanang imong kahimtang imong kalag na pamaying mansa nya o lagi sa langit di medyo kakasulod dito dunay gamayng mansa unang iadto sa kas purgatorio linisan sa ka parang inig kalimpyo na nimo wa nay gamayng mansa ay na kamo mahiadto sa langit mo man na ang doktrina sa purgatorio kunya kanang pag-ampo nato sa mga kalag na sa purgatorio o mo man na kung madata diyan ang mga pag-ampos katawhan sa kalibutan. Mada mo nang diha sa purgatorio kuwang-kuwangan na kinsa tong mga kalag na din nga nadaas mga pag-ampo nga na purified na nalinisan na o nang langit dayon. Mo nang unahon sa ito o da na bagay salang venial o kanang venial nga madapa nag-ampo. Kay maingon ta nga sakto din ang gibuhat sa mga Katoliko nga doon ay pag-ampo lang sa mga nangamatay.
Kay kadtong nangamatay nga doon na venial sin, madaman itong ampo, balinisan pa man ito sila sa tupa, sakto rin na ilang pagtulungan. Kay malangit sa maday gihapon to kung maugasan sila mga venial sins. Gatong sala nga dili ka-impyerno. Well, asa man na basas Biblia, no? Nga doon na isa nga dili ka-impyerno mo na nga, sakto gyud nang naagyo day kuan. Naagyo di ay purgatorio kay ug mayong kaglangit ra og impyerno. Nya dayon kadtong mga nakasalag venial lang gamay nga mada pa man itong ampo. Well, mayong kaglangit ra impyerno. Di biyano kay ang impyerno di naman to matabag ampo tong tuwa dito. Minyan po kaglangit itong tuwas langit. Di naman po kinahanglang iampo pa kay ilang luwas naman to sila. Pero kanang Katoliko na pa mangyoy kana abang kung inikamatay nimo na kay venial sin yadto man kadto sa linisanan nga gitawag nilang purgatorio. Well, ato sa tong susihon sa dito, tinuod ba nang gingon sa Katoliko doon na gisala nga ikaampo pa nga dili ka-impyerno? Well, atong basahon ang 1 Juan Kapitulo 5 tudling 16 ngadto 17. Ako yun ang klaro na 1 Juan Kapitulo 5 tudling 16 ngadto 17. Okay. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mo sangput sa kamatayon sa impyerno, kinahanglan mag-ampo siya sa Dios ug hatagan sa Dios ug kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang ni adtong makahimog sala nga dili ikamatay sa impyerno. Apan adunay sala nga musangput gayod sa kamatayon sa impyerno ug dili na kinahanglan nga mag-ampo pagkamualang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong. Apan adunay sala nga dili mo sangput sa kamatayon sa impyerno. O mga suking tigpaminaw. Kamu kuno'y basa diya sa inyong Biblia. O huna-hunaan ko no, pamalandungi ko no, kung kanang sala, usara ba kamatang? Kaysa akong gibasa diri karon nga kamo naminaw, naaman day sala nga dili mo sangput paingon dito sa impyerno. Naaman day sala nga dili ka-impyerno sa tao o sa kalag. Naaman day sala nga madapag ampo. Apan kadtong nakasala gyud og sala gyud nga ika-impyerno, siyempre wa na to kinahanglan pag-ampo kay ang impyerno naman gyud. Pero ang gipanudlo diri sa Biblia na may sala nga dili ika-impyerno. Nakaroon ba, for example, kamatay diha nimo o kamatay nako. Pananglitan ang akong sala nahukman dito pag-atubang sa Ginoo, binyal lang. Katong sala nga dili ika-impyerno, asa man ko ibutang. Langalang dito sa langit nga wa may pasudlon dito bisan dunay gamayng mansa. Kaya ang naanak ko gamay raman kay madha pa mag-ampo. Asa man ko ibutang. Di po ko sa impyerno kasi impyerno wa na may kalingkawasan dito. Be, kamo ko nung mga supak anang pagtulunan sa purgatorio, hamon ko ibutang. Kanang ngita nga kung sa mahukman ko dito inig-atubang sa Ginoo, ito sa langit, mahukman ko niya, oy, veritas, binyal raman na imo, amigo raman gapuntang duha. O, pero di man ka kasulod dire kay kuan man, napaman kay mansa, bulingon pa man ka, man ka na ko ibutang. Bitaw ato lang ipagig pasiaw mga suki di ba niya, pero di rapod mo lipay rapod minaw ba, no? Pero mao man yun na, ayaw na ko natugbalansi. Mag-uwi butang sa Ginoo, ang iya, makita niya dito nga pag-ana, oy, di man na ika-impyerno ni sala ng veritas. Di po ni paingon rin sa langit kay, napa man siya mansa, nag-ingon na gugo nga bisan dunay gamayng mansa, di kasulod rin. Well, mga suking tigpaminaw, common sense na lang. Ang Ginoo pa, dili ka kitag lugar. Oh, kita gali, perti kita minitag lugar, bisa na asa ta, Ginoo noon. Dili ka kitag lugar, tay butang. Well, mga suking tigpaminaw, ang tinho, ang Katoliko, gahatag pangana na. Matug ganina, itong basa itong official nga definition sa simbahang Katoliko. Final purification we call purgatory. Nakaroon mga suking tigpaminaw.
Naabot ay mabasag yung litra por litra. Nga na ay kaluwasan nga naangkon gyud ang langit naangkon pero giagi sa og paglinis o pagpurga. Aron makaingon ta nga, uy, wa gyud masayop ang tinuang Katoliko. Kana bang gilinisan sa o gisunog sa o gipurify sa ay nabatunan ang kaluwasan o ingon talang langit. Well, mga suking tigpaminaw at tangin ninyo. Karon na pa rin oras. Abi na kong sunod pa Domingo. Dapat ay mga 15 minutos. Well, atong pangitaon sa atong pangitaon dari sa Biblia. Kung asa yun atong babasa na nga. Ang kaluwasan naangkon o naangkon ng langit pero giagi sa ka, gilinisan sa ka. O mo, mga suking tigpaminaw. Aron magkaingon yun ta, wa gyud ay masayop sa veritas. Wa gyud ay masayop ang tinuang Katoliko. Nga doon na gyud ay dapit o kahimtang nga linisan sa kahuman sa imong kamatayong pisikal. Ayha ka dawaton nito sa langit. Basahon na to ang 1 Corinto Kapitulo 3. 1 Corinto Kapitulo 3, tudling 14, ilahos na to ngadtos 17. Kung ang gitukod sa tao diya sa sukaranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kung masunog kini nan mahanaw kini kaniya. Apan maluwas siya sama nga nakaikyas siya sa kalayo. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga kamo templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios. Kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Well, mga suking tigpaminaw, kini naghisgot ning pila ni ka bersikulo? Tudling 14, 15, 16 ug 17. Upat ka bersikulo, no? Unang Corinto 3, tudling 14 ngadtos 17. Kining maong mga bersikuloha o mga tudling nga mga suking tigpaminaw, namatikdan ba ninyo nga nagtumbok ni siya sa tutulo ka destinasyon sa tao? Kaya ang uban mo ingon manggod nga, oy, duhara, langit ra o impyerno. Walay ka ng tunga, walay linisanan. Ganang gitawag ninyo purgatorio, wala na. Well, nga naman magaingon tag tulo, nga magaingon ta nga, uy, sayop din ang giingon nilang duhara ang destinasyon. Kaya no, dinhi sa tudling 14 naghisgot o ganti, di ba? Kung ang gitukod sa tao diya sukaranan dili masunog, makadawat siya ganti. Na kung mag-iskot lagi tag destinasyon na itong mga Kristiyano sa may ganti na to, di ba ang kaluwasan nga itong masinati dito sa langit o heaven, di ba ang ganti heaven, langit, eternal life dito sa langit. Nga ang ikaduha kining tudling 15 naghisgot gihapon og kaluwasan o nagpasabot gihapon og langit pero giagi sa kaog kalayo o gilinisan sa ka. O daw, aturong basahon, kung masunog kini, mahanaw kini kaniya apan maluwas siya sa marang nakaikyas sa kalayo. E ganina gud gibasa na to itong 1 Juan 5:16-17 nga duha ka matang ang sala, doon ay sala nga ika-impyerno, doon na po sala nga ika
Kanang dili ika impyerno kanang madapag ampo. Linisan sa ka, purgahon sa ka. Sama ko na nang magpabukal tag ininit. Marang tubig na to pananglit, di ta sigurado nga limpyo yun. Atong pabukalon, para mawa atong hugaw, di ba? Yung situa dito. Inanam ng purgatorio, linisanan, purgahon. Ang uban nga ligid, ngatyon lugo, gatawa ka nagkalayo na, kay silutanan man na, pagpurga man na, kasakit man na. Purgahon sa ka. Nga kining tudling 15 nagpasabot gihapon nga maangkon gihapon ang langit, mamaluwas gihapon, pero iagi sa kainit kay sunugon pa man. O may gipasabot rin, gitumbok. Ako sa may tawag na doan eh. Abanang lit ikaw karon nagkamatay nimo. Adi na kasunugon kay wa man kay binyal sin, wa kay mortal sin, di sukas langit. O gantihan kag langit. Pero nagkamatay nimo. Kaya sumala sa 1 Juan 5:16, 17 na may sala nga dili ka impyerno. Atong gitawag na sa simbahan og venial sin na pwede pa ka ikaampo, sumala lagi sa mabasa. Kini ga tudling 15 klarong mang nag-ingon nga masunog kini. Ito palinisan sa okay, purgahon pa man. Ay ha mabatunan o madawat yun ang langit o ang kaluwasan dito sa langit. So, mga suking tigpaminaw, kining tudling 14 nga nagpasabot og langit, kining tudling 15 nga nagpasabot og bunay pagpanglinis sa ayha magkabot ang langit, muna gitawag na itong purgatorio. Kay ang impyerno, kini mang gipasabot deres 17 nga matod pa, busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios, naghiskot ri og kalaglagan niya karon kanang ato bang idiretso unsa may kalaglagan paingnan nato kung kita mga gahig-ulo. Impyerno man, di ba? Sa ato pa mga suking digpaminaw, kining tudling 14 ngadto 17 tutulo ang gipasabot diri nga destinasyon o paingnan nato. Una, langit. Ikaduha, langit gihapon pero iagi pagkalayo nga atong gitawag purgatorio. Kay linisan sa ang ika-2 kadtong kalaglagan, panlitan na kasa kag mortal. Arisan pag maampuan ka. Di man ka mahiadto sa purgatorio. Kaya dito sumuga sa impyerno, wa na gyud kalingkawasan. Nalaglag na gyud ka. Sumaw na baga suking digpaminaw, no? Unang Korinto 3:14 ngadto 17. Diha na to masabot nga makaingon ta nga husto gyud ang tinuhang Katoliko nga naghisgot og langit, naghisgot og linisanan kun purgatorio, og ang ikato impyerno. Dili lang day kay duha. Sama gud sa Santissima Trinidad, di man ka magkaingon lang og nga ang amahan lag anak kay na may Espiritu Santo. Amahan, anak ug Espiritu Santo. So ingon na pud ang destinasyon. Tutulo pod. Samtang naa pa ang purgatorio, tutulo. Pero noon sa panudya na, sa general judgment, mapapas mo purgatorio, maduhan naman lang dayon. Itong silutanan mo ay pagkatapos, impyerno, o ang langit. Nga, kakanaog na bagay dito sa kalibutan. Pero di sa ta mag-iskot, anak. Dili sa tas pagprebar nga naay ng purgatorio kung linisanan. Final purification of the elect. Mga suking digpaminaw, dugang na tugtudling pero di na kong mabasa kay apikin ng oras. Dugang baga tudling sa Biblia nga atong gamiton na kapasikaranan nga naagi purgatorio kanang sa ikaduhang Makabeo kapitulo 12 tudling 41 ngadto 45 nga dunay pag-ampo alang sa mga nangamatay. Nagay kung moingon ka nga walay purgatorio, niya kay ang ikaduhang Makabeo 12, 41 ngadto 45, naghisgot magpag-ampo alang sa mga nangamatay para mabadbaran sila mga kasalanan. Nga kung moingong kag langit lang og impyerno, nga kung moingong kag nalangit ka, kinahanglan ba kag pag-ampo? Dili na kay langit naman ka. Nga moingong kag na impyerno ka,
adi na kinahanglan kay di na malangit tong tuwas impyerno. Mao na nga, naaman day pag-ampo alang sa mga nangamatay, mao na nga naagi day dapit o kahimtang nga makalingkawas pa. Ug mo na gitawag sa Katoliko o purgatorio. So kanang ikaduhang Makabeyo 12, 41 ngadto 45. Lig-on po ng prueba nga naagi purgatorio. Kay naa may pag-ampo alang sa mga nangamatay. Umuingon sila nga, wala man as Biblia na mo veritas kay kanang Makabeyo na mas apokripa. Bitaw, inyong tawag ani apokripa pero parang namo linamdagan man eh. Lahi po ng isyu nga kung kanang Makabeyo tinuod yun ng wala o naabag yun na tinuod ng Biblia. Sige lang kayo magtema po ta diri unya kana bang gitawag ninyong apokripa nga gitawag na mo gituro canonical kanang 7 books nga apil ng Makabeyo. Kung tinuod ba nga dili na nga ituhuan na to. Ginabot tayo si pare topic. Kaya atong iprobar diri nga kanang Makabeyo linamdagan sana. Kay daghan kay dia banga suking di paminaw. Kini ato nang gisitar kay naa man is Biblia na mo mga Katoliko. Tuo man mi ani nga linamdagan po ning apil. O nang apilon po ni namo pangutlog kay amo man ning baruganan. Kay mingon magud mo nga wala mi basihanan. Dili oy siyop mo. Kami basihanan. O kung magdebate ta kung kanang Makabeyo katuhuan ba nagdili well lain po na nga topic. Basta kami may pugni nga mogamit ani Makabeyo kay apil man sa mong Biblia. Tuo man mi anang Makabeyo. Pero bisag wala ning Makabeyo, kanang 1 Korinto lang nga naapos niyong Biblia kay pareha man ta na ay Corinthians, pwede man na magamit po namo. Na doon na dahil linisanan. Kung dili mo mutuo ning Makabeyo, bisag ka na lang 1 Korinto be. Kapitulo 3 tudling 14 ngitos 15 nga doon na linisanan ay na langit. Bisag ka na lang. Okay, napauntay ubay-ubay nga sitas pero kining usa na lang kung ihatag ninyo igo na ni. Doon na tama kinahanglan daghan pa yung sitas. Kinalang San Mateo kapitulo 12 tudling 31 ngadto 32. Ngagiingon dire, wherefore I say unto you, all manner of sin is blasphemy shall be forgiven unto men. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be given unto men, but the blasphemy against the Holy Ghost shall not be forgiven unto men. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Ghost, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Ang gato ko nung makasa ba sa tao, mapasaylo. Pagkatong makasabatok sa Espiritu Santo dili mapasaylo bisan niining kalibutan na o bisan na sa lain nga kalibutan. Well, gining sin of the Holy Spirit nga giingon dili nga kung makasa ka sa Espiritu Santo dili ka mapasaylo bisan niining kalibutan na o bisan na sa laing kalibutan. Na kini nagpasabot nga duna dahil laing kalibutan dili lang kikining kinabuhian ning kalibutan na turon. Na kalibutan dahil nga kung di lang sa Espiritu Santo imong masadan imong sa pwede pa dahil ka makalingkawas malinisan. Kini lain ning tekstuhas Biblia nga nagpasabot nga duna gyud ay kalibutan alang sa mga malinisan pa. Okay, dili man sa Espiritu Santo. Manang gitawag nito bag venial sin lang na animo. Yan ang kalibutan na o niyan ang dapita mapasaylo pa ka. Kana gitawag nito purgatorio. Masabot lang hinoon bagay suking di paminaw.
Okay, wala naman tayo oras. Speaking naman. Sa dili pa tahingpit no magbulag-bulag sa kanginan. Eh di mo kalimot to nga si Veritas. Ito na personal website sa internet. Ang www.veritas899.webs.com. Dili galing mo kasi siguro sa spelling kay kung nasayot mo spell out sa itong website, di yun yung mabrowse ang atong website. Unang text sila niyo sa Veritas sa mga hapon ng number niya just to inquire the correct spelling sa atong website. Well, ang atong cellphone number mo gihapon 0918-5497-065. Atong husband 0918-5497-065. Itong mga nangaging programa atong gi-upload sa atong website po na nga pwede ninyo mapaminaw sa Veritas sa internet. Pwede sab ninyo ma-download. Okay, sige hapon nato ning tapuson pinagis pagbasa sa mga pulong gikan sa kapari. Sa pasahon nga giuluhan the privilege of being Catholic sa pahina 182. Many Catholics today have excellent education in secular fields. They have college degrees or have done postgraduate work in science, literature, law, or many other related areas. But their education in religion stop at the grade school or high school level. They have an adult's knowledge of many things, but a child's awareness of the religion. No wonder some of them feel that religion is for children. No wonder some of them abandon their faith when they are challenged by calumnies against Catholicism. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, atong mga kinagkuan sa simbahan, obispo, kaperian, Santo Papa, kini na lang inyong ubos na sulubuon sa mong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas Puingon. Hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Pusong serbisyo publiko. Ito ang maipagmamalaki ng RMN mula ng itinayo ni Don Henry Canoy, ang Radio Mindanao Network sa Cagayan de Oro. Serbisyong di mapapantayan, tulong na walang pinapaboran, pagbibigay balitang walang pinapanigan, komentaryo walang kinakampihan, kundi ang katarungan at katotohanan. Ito ang RMN. Radyo mo noon, radyo mo ngayon. 55 taon nang kasama mo, Pilipino. RMN Dipolog 981.
Kung may mukiha kanimo ug dad-on kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug ibalhog ka sa pilangguan. Ug timan bilangguon ka didto, hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Sa ngalan sumahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon mayong udto, mga suking tigpaminaw, ni Anosob ang tulubanon nga giulukan ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Buwan gihapon ninyo si Shelbert Dunduyano Sr. alias Veritas. Hinaot nga nagyapon kamus mayong panglawas aron anta maminaw sa bagapulo nga atong mahisgutan din hismaw nga tulubanon. Adlaw nga Domingo, pizza 4 sa bulan sa Abril. Sa bulan sa Mayo. Tuig 2008. Okay, ato na yung gibasa ang San Mateo Kapitulo 5, tudling 25 ngadtos 26. Tungod kay naghisgot ang maong pagtudling o bilangguan. O sa laing pagkaistorya, presuhan. Ngano nga ato kanang gisgutan? Tungod kay atong himuan o part 2, no? Agatong tema ba may labot na sa linisanan o purgahanan, limpyuhanan, lugar diin kinahanglan pa ang pagpanglinis para mahimong limpyo gayod aron maandam o maangayan sa gingherian sa Diyos dito sa langit. Makasulod bagi sa langit. Buot natong ipasupot sa laing mga pulong. Ang itong tema may labot na sa purgatorio. Kahimtang o lugar nga linisanan ay masinati gayud ang langit nga gitagana si Ginoo. Kanato nga mga matinumanon siya mga pulong. Nganong gibasa na to ang mga tudling San Mateo 5:25 ngadtos 26. Kay lagi ka ng purgatorio, gipanag-ing na sa usag kabilangguan. Nga matod pa sa itong gibasa, kung may mukihay kanimo lagi, dadom kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa, o wala pa kamo moabot dito. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug pilangguon ka o ibalhog ka sa pilangguan. Timan ibilangguon ka dito hangtod kabayran mo sa hingpit ng imong multa. So may lapot ang ituod, no? Sa itong tema, may labot na sa purgatorio kay part 2 man ka ni ron. No? Kay kadtong part 1 na ito sa miyaging Domingo, well, ato namang nasaysay nga nung mutuog ito sa mga pagtulunan. Doon na pamanggoy mga punto pa ba nga para ni Veritas mas maayosad nga atong masayran. Isip pa dugang niya ito ba atong nasayran na? Aron pagyod mo samot og kalig-on ang atong pagtuo ni ana. Dugangan na to pa og mga pamatuod pa. Mga pulong nga makatarunganon o ingnon dalang may sense o sa laing pagkaistorya naagayod sa husto nga pangatarungan ba? Kung naagay unod o adung na giday gibasihan nga katuhuan niyot
So mga suking tigpaminaw, nakaingon lagi tang uy nga naman pong gipasa na ni Veritas Mateo 5:25 nito sa 26 nga wala man na maghiskot og purgatorio. Well, mga suking tigpaminaw, sa ato na laging giingon kanang purgatorio ato nang gipanag-ing sa usa ka bilangguan. Ngayon gitag panag-ing sa ato pa dili gyud ingon ba nga takdo gyud nga parehas mayroon kag purgatorio din kini pong Mateo 5:25 nito sa 26 mayroon po kang purgatorio po na takdo ang gimin diha no dili na buhot na koy pasabot kay ato man gipanag-ing kanang purgatorio sa usa ka bilangguan mao na nga itong gibasa kining Mateo 5:25 nito sa 26 ngano tungod kay kung masabtan na to unsa ng purgatorio. Well, mapanag-ing yun nato sa usag kabilangguan. Ngano ba? Sa atong gibasa god sa miagi, kadtong unang Korinto Kapitulo 3, kung nahinumdum mo mga eksoon, kaya ato sa gumpakleon, para maklaro o usap kung pananglit na kalimuta. Okay, unang Korinto Kapitulo 3 tudling 15 nga matud pa kun masunog kini nan mahanaw kini kaniya apan maluwas siya sa madang nga nakaikyas siya sa kalayo. Ato namang giingon miagi nung Domingo unang Korinto 3:14 ngadto 17 nga tutulo ang gi punting diri tutulo ka paingnan ang ipasabot dinhi sa kalag. Ang una, ang gante nga mao ang langit sa tudling 14. Sa tudling 17, atong unhon ang 17, naghiskot og kalaglagan sa pagdestinasyon gud sa mga kahigulo itong dili mo pailalom sa mga kamot sa Dios. O may laing paingnan mo man ang impyerno katong bumili ba yun sa paghari sa Diyos kalaglagan yun mga impyerno ako ikaw karon nga magmagahi gayon sa pagpailawom sa mga kamot sa Diyos mo yun ang destinasyon. Okay, ang 14 balikon kus pag-ingon naghisgot o nagpasubot sa ganting nga mong langit. Ang tudling 17 nagpasubot sa kalaglagan nga mao ang impyerno ug ang tudling 15 nagpasubot og pagsunog sa laing pagkaistorya niya na pagsilot. Okay, kung pananglit makasala ka gali naman as kasaysayan usas sa paagi nga ikaw silutan labi na kung nang imong sa angay bagkang pagapat yun usas pamaagi nila ni adtos pagsilot kanimo magsunugon ka, di ba? Ay mo nagingon diri sa 15, masunog kini, mahanaw kini kaniya apan maluwas siya sa marang nakaikyas siya sa kalayo. So naghiskot og pagsunog ato dayong matandi sa kanabang pulong pod nga pagsilot, pagsunog o pagsilot. Dunay similarity na sa buot nato nga ipasabot pa o mensahe nga buot natong ipaabot diya sa inyong tagsa-tagsa. So sunugon ka o silutan ka apan dunay apan dili po na magpirmi ra gyud ng silota kay naa may giingon din hinga well siyempre og silutan ka daw mawa nimo ang kanabang kahimtang kanabang gawas nun ingon talang happiness kay gisilutan ko kaan ng puntuha. Pero sa sumpay giingon man diri apan maluwas siya sa madang nga nakaikyas sa kalayo. So sunugon apan makalingkawas nakaikyas ra
Ngayon makaikyas, masalbar ra. Ngayon itag masalbar apan giagi ba og kalayo o pagsilot. Di ba? Muna ang purgatorio. Giisip po na natong bilangguan sa mga kalag na doon na pa'y salang binial ay kinahanglan linisan sa sila dito ay mahiintra o makasulod, makaintrada gayon dito sa langit. Kaya lagi sa gikaingon ko na istikto ang langit, wala gayon pasulon dito bisan dunay gamay mansa. Di ba? Nasa pinadayag, no? Natong babasa. Masubot na to nga ang langit tanang mahiat tos langit kadto ra gyung wa nay mansang nabilin ba, wa nay gamay hugaw san usak gamay na limpyo na gyud ang tuwa dito. Ini mao lagi no sa Mateo 5:25 ngadto sa 26. Naghisgot og usab ka hitabo ba sa kinabuhi bas tao ba? Nga mapanag-ing yun nato sa doktrina may labot na purgatorio. Nga no, kay ingon sa ato ng nabasa lagi sa mga tudling, panag-ing nga pananglit ikaw lagi nakasa ba ka? Doon na kay nahimo nga dili maayo ba? O ingon talang nakapanghilabot ba ka sa butang sa imong silingan? Unya, siyempre kung nakabanday ang imong silingan nga ikaw mo'y nakahilabot silang butang, for example talang nawala ba o imo bang gikuha, bagi kawat. Doon ay nakaingon ba, doon ay nakapinpoint, doon ay nakakita nimo, ni silingan daw, sab, mingon nga, kato siya si Tripulano, moto'y nagkuha silang butang nawala. Siyempre, sumunay buhaton sa tundan, well, posible maugad kung dili ka ditsuon pag atubang pangutana kay kung sa ka imo pong buhaton masuko ba ka duulon ka rin mingog ba ikaw gakuha sa butang namo dito nga nawa na mo di na mo duol ni mo posible dito na mo paingon ditso dayon sa kuan kaya na bang gituhuan nila nga mo ay magkatabang na mauli katong butang nga kilibang ikuha nimo bang gikawat na usa sa posible ana nga modritso dahil nito sukmanan labi na kung ligon ang testigo nga moingon mo barogad nga nakakita siyang ikaw gyud may nagkuha. Well, ditso dahil dito ikiha dayon ka pananglit o dayon ibalo ka nga nag-abot sukmanan madelikado gyud ka masilutan gyud ka, di ba? Labi nagmaklaro yung ikaw din na pamatud-an nga na may testigo ang sa may imong buhaton kung nag-ingon dire kay kun kamo mo abot na sa hukmanan itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug bilangguon ka sa bilangguan. O nag-ingon dire sa mga unang pulong gingon nga kung may mukiha kanimo ug dad-on kaniya sa hukmanan pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. So ambot ipasabot ba nga kung ikaw lagi nakitaan ka inligon kayo maklaro man gyud adto sukmanan nga mahukman gyud kang sad-an kung sa may mong buhaton samtang naa pa kay panahon doon tong tag-iya mga iyo pagkagpasaylo dito kay basig pasiloon ka ang basig dili na iabot ng imong kaso ito sukmanan mapasaylo ka. Ingon ana sa doktrina pod may labot sa purgatorio ina na pod kung nakahibalot ang mga anak sa Dios mga Kristohanon nga oy kadtong dunay mga salang venial katong dili ika-impyerno nga sala ba dili man gihapon mahidot sus langit kay limpyuhan pa man silutan sa man bayran sa man tong mga gamayng sa abang nahimo. By the way moingon ra ba ng uban nga usog ng doktrina sa Katoliko nga kung kasala-sala di ay kita
ramon po ipabayron ang hintungdan ramon po nga naa man sa Biblia nga si Kristo mo ay nagbayad sa tumang kasalanan. Di ba supak sa doktrina sa balang kasulatan ang pagtulunan sa Iglesia Katolika kanang purgatorio kay kanang purgatorio bayad-bayad man din na sa salang venial sa mga kalag nga mahiadto didto niya unsa naman kunay pulos atong kamatayon ni Kristo sa krus. Wa ada ito'y bili. Well, mga suking tigpaminaw, dili ingunan na ang pagsabot nato sa unsay naisulat sa balang kasulatan. Kaya na may statement si Kristo ba nga? Nasi mga bulong nag-ingon, kinsa tong buot mo sunod ka na ko kinahanglan mo pasan sa krus. Ang buot ni Kristo mo ambita sa iyang mga kasakitan. Narita kalimod na nabisan si Kristo mao giihaw isip kabayranan sa tumang kasalanan, pero kita kinahanglan ta nga moambit sa kasakit ngayang ngayang na sinati dito sa krus. Kay mga Kristiyanos man ta, mga followers man ta, buot siya mo sinati usab ta para mahimo putang sama kaniya nga maantigo usab mo antos. Ita kaingon nga kadtong kamatayon ni Kristo sa krus gidisregard tus doktrinang Katoliko kay naa pa may purgatorio. No, ganang bayad-bayad sa itong mga salang venial. Di na buti pasabot ingon ana. O nga kita may nakalapas, si Kristo mo'y nibayad sa itong mga kasalanan kaya nga ramang yung kamatayon mo rin makabayad sa itong mga kasalanan na nga to ang pag-ambit. Kaya kinahanglan po ang pag-ambit para po mo epekto kadtong pagpangluwas ni Kristo sa krus. Kaya kung dili po ta mo ambit sa iyang mga kasakitan. Pero sao man nato pag-avail no, sa kaluwasan nga gihatag isip gasa ka nato gikan sa atong Ginoong Kristo. Sama ra bago na og kanabang pananglit na inyong dalang nagbaha diha no sa inyong lugar. Dayon dili gyud taas bang tubig ba? Oh, taas ng tubig dayon doon na rescue. Helicopter na rescue din itsa ni mog pisi or muhawid ka para mabira ka din mahiadto ka sa helicopter parang di ka malumos tubig. Na nagtuo ka nga mao na nga maluwas ka atong rescue nga nag-helicopter. Provided nga imong hawiran tong pisi para mabira ka og madala ka, mamaluwas ka, di ka malumos sa baha. Nya pananglit mao nagitsahan ka sa kinibang itsahan ka sa pisi. Unya di ka mahawid sa pisi na unsaon nimo nga mamaluwas ka. Ingon na usab kadtong kamatayon ni Kristo sa krus, perfecto nga kabayaranan sa tumang kasalanan. Pero kinahanglan kita mudawat nga mauna nga kadtong iyang kamatayon sa krus mauto iyang pagluwas kanato. Mutuo ta ni adto. Unya diha sa atong pagtuo, do na may mga kanabang dapat tumanon nato nga mga sugo ug unsa po'y mga silot-silot ni anang atong mga salaod nga nahimo kinahanglan ato pud nang kuanon atubangon. Oh. So, kita god inguna ni manggod ang nahitabo. Giklaro man na dinhi sa San Mateo 5:25 ngadto 26. Nga ikaw lagi kung kasala ka, ikiha ka na sukmanan kay kinahanglan imog yung atubangon. Kinahanglan imog yung bayran ng kung sisa ng imong nahimo. Dunay consequence ba nga kinahanglan imong tubagon? Manubag yung ka. Nagkaroon kay, nakahimo man kag pananglit katong sala gyud nga mortal. Na, ang salang mortal matud pastong na katunan si miagi nga may impyerno man gyud katong atong gibasa sa unang Juan 5 ba 16 ngadto 17. Pero dunay sala nga dili ka impyerno madapas ampo, di ba? Kana lang punto nga ang sala nga mortal maka-impyerno nya silot mo ng impyerno. So di kita kaikyas nga naa gyud silot. Kanang silot
Well, pag-ambit na sa kasakitan, pero lamang ka na akong impyerno, lahi ng klasya sa pag-ambit sa kasakitan kay impyerno, di man ka maalangit ana. Pero kung ang imo lang sala nga naada nimo vinya lang, well, naaraman nimo ang grasya sa Dios kay wala pa magid completely gyud nga miantihay ang Dios diha kanimo. O may nabiya tungod kay naa pa man ang grasya, kay maluwatan ang grasya kana ra man gyud makasala kag mortal. So naka sa kahimtang sa grasya pero samaran ba? Okay, doon na pa mga buling. O gatong buling diyang gamay diha nimo kinahanglan manubag sa igid pugkaato. Manutubagon nimo to naay silot para ato pananglit kung naa pa kadiri sa yuta. Kung doon na tayo mga pag-antos, matod pa sa sukapare nga nag-explikar anang may labot na purgatorio, kana kuno nga itong mga pag-antos diri sa yuta, dili kuno nato na ikaguol ngano kay kung pananglit na atas sa estado nga atong mga sala ganara mga binyal sa to pa atong destinasyon purgatorio ay may punta tas langit. Nya kana kuno atong mga pag-antos diri sa yuta, mauna na ato nang nasinati ang mga silot-silot o pabayad-bayad nato na sa atong mga kakulangon sa Ginoo. Itong mga kasalanan, itong kinagmay o mga venial sins na to. Pasalamat nga, bisa na apakunot diri sa yuta, well, hinay-hinay na tang nagbayad sa unsay mga salang venial nga nahimo na to dinhi sa yuta. Okay, mo man na una-unaon ragon na to gayo. Oh. Kaya ang doktrina sa purgatorio ingon ani man kung dili mahurot dinhi sa yuta, di na to mabayran tanan diri sa yuta, adto na tiwason dito sa purgatorio itong final cleansing o final cleansing. Atos akong basahon ng gusog tong official definition sa simbahan, may labot na ng kanang purgatorio. Basa ko na to pag-usab katong official definition ba? Official definition anang pagtulod ang may labot na purgatorio, gunsa ng purgatorio. Mo ni no sa CCC 1030 o ngadto na 1031. All who die in God's grace and friendship but still imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation, but after that they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. The Church gives the name purgatory to this final purification of the elect, which is entirely different from the punishment of the damned. Kadto ko nung nangamatay ba ka mga kalag nga anaa sa grasya sa Dios o panaghigala ay doon sa mga paagi nga manaata sa grasya sa Dios. Well, kung nadawat ni mong mga sakramento nga kanang pabunyag ka o nituo ba ka sa mga buluhaton nga ipabuhat sa Ginoo, siyempre manaa jud kay grasya. Ano mga timaang makita nga nahinabo diha kanimo, nagpaila na nga nahimo kang Kristiyanos, nagpabunyag ka, dayon kalawat ka sa lawas ni Kristo, usap pa ng mga gipapabuhat ni Kristo nga imong gituman, manaan nimo ang grasya. Oo, so sa ato pa, naa ka sa kahimtang higala ka sa Diyos, manaan nimo ang grasya. Pero, gingon dere, but still imperfectly purified. Pero doon naman kung kayo nahimong mga kasalanan ginagmay ba, as we read ba atong unang Timoteo, unang Juan 5:16-17 nga doon na isalang gamay o venial kay pwede pa mandaog ampo. Pero doon na po sala ng mortal nga maka-impyerno yung tao na kining giingon diri nga but still imperfectly purified. Ang buti pasabot diri pananglit na aka sa grasya sa Dios, na akahigala kaniya, kinaan lagi ang grasya kay Kristiyano ka, pero nakasala kag binyal katong gihisgutan sa 1 Juan 5:16 nga
sala ba nga dili ika-impyerno nimo, mo ni buot ipasabot dinhi sa doktrinas purgatorio, but still imperfectly purified, dili pa ka pure gyud, di pa gyud kalimpyo kay nakay nabuhat nga sala nga katong sala nga dili ika-impyerno, are indeed assured of their salvation. Kaya ang imong sala dili man para impyerno, pwede pa man ikaampo, siguro nimo ang salvation ng kaluwasan. Pero after that, they undergo purification. Human sa imong kamatayon kay venial raman ang imong sa dili man na ika-impyerno, i-undergo pa ka, iagi pa ka og lugar o kahimtang nga linisan sa ka, i-purify ka. Muna gingon diri, but after that they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. Kaya lagi, kinahanglan limpyo na yun ang may adto dito sa langit, limpyuhan sa ka. Muna ang giterm po diya sa Biblia sa unang Korinto 3:15, sunugon ka or silutan ka. So mapanag-ing sa kabilangguan. Mumang po ni diri sa San Mateo 5 na kung nakasa ka, manubag ka. Labi nagmuabot na sa hukmanan, then masintensyahan kang mapriso ka, well, bayra na nimo imong nahimo dito nga dili maayo. Bayra na nimo hangtod mahurot jud ang multa nga gihatag na nimo aya ka makalingkawas. Inguna na pud ang purgatorio. Kung kadtong salang venial nga naa nimo, inigkamatay nimo, linisan ka dito, isip silot sa imong mga salang nahimong venial, well, kung mahurot na yun imong pamahayad na kay silot man lagi ng purgatorio, aya ka limpyo na yun, aya ka entrada dito sa langit. E importante sad kani mga pag-ampo kay naaman po sa Biblia mag-inampo ay tinabangay bas pagtuo ba kay naalagi sa kadtong sa 1 Juan 5:16 kiingon man dito kung nakakita ka sa imong higala nga kasaog ka ng dili ika-impyerno, well, ampo siya sa to pa usap po res paagi nga magamay-gamay nga to bang multa kana bang ngalinisan ta maggamay atong multa sa paglinis dos purgatorio na mao nang pag-ampo. Una na yung mga halad pamisa alang sa mga kalag nga naatua dito nagtuo tatuas purgatorio. Nagkadtong sa ikaduhang Makabeo 12:41 ngadtos 45 na ariya mabasa na to isip pagpamatuod nga naa yun ng pag-ampo alang sa mga nangamatay. Kay sa ubang tinuhuan God, wala man sila prayer for the dead kay nagtuo man sila nga walay purgatorio nga aduna pay dapit o kahimtang nga makalingkawas pa ang mga kalag nga nagantos sa salang binyal nga ilang nahimo nga wa pa nila kabayre. Yamatod palagi sa kapare nga kung nagantos kunutan ni ining kinabuhia karon, pasalamat ta ana oy. Kay hinay-hinay na nga gikuwang-kuwangan na to ba ang atong multa dito sa purgatorio kung dito ta mahiadto. Ngunya kung dili na matiwas na to direk pamaya, dito na tiwason dito sa purgatorio. Kay kung di pa yun di pa ka-purify yun, kinanglan linisan pa mangyuga dito. So usap po siguro na basa hinungdan banganong si Kristo na ingon, bakit sa tungbot mo sunod ka na ko kinahanglan mo pasaan sa krus. Kung ato kong nahunaon si Kristo, ibalon na unsa ta. Iyang gibayaran na itong mga kasulanan kay kung wala itong iyang kamatayon God, di man ma-avail na to kanang atong mga pag-antos o unsa na silot-silot ya nato, dili na kana ba igo, dili na siya igo. Kaya dili na siya mo epekto kung wala tong kamatayon ni Kristo sa krus. Kaya katong kamatayon ni Kristo sa krus, mao to'y silbing kana bang pag-validate mo gi-validate ang atong mga pag-antos, ang ato bang mga pag-ambit sa iya mga kasakitan o kana mga silot-silot nato sa atong mga kasalanan, mga mahimo nang mabalid na siya. Miingnon talang sa milaing terma na madawat na dito sa langit pinaagi sa silyos dugo ni Kristo. Kinahanglan ang silyo ni Kristo, katong silyos dugo niya nga katong pag-ula sa dugo, mo to kinahanglan nga mahimong madawat ng atong mga pag-ambit sa iya mga kasakitan.
Muna nga dili pwede ingno nato nga kanang doktrinas purgatorios mga Katoliko gi wa man gipakawalay bili man tong kamatayon ni Kristo sa krus kay anong naa pa may purgatorio nga gipakamatya naman ni Kristo nga itong mga kasalanan, perpekto naman to nga halad bitaw, perpekto bitaw to nga halad, pero dili man nato na ma-avail ng pagpanubos ni Kristo kung dili ta mo dawat sa iya mga sugoon sa may mga epekto pod sa atong mga gipanghimong dili mao. Nangan manubag man po tas itong gihimo di man naingon nga tungod kay gipakamatyan ta ni Kristo bisag manghawat na lang kadiha, manulis lang kadiha, malangit gyapon ka kay giluwas man ka taniya, dili oy. Kinahanglan manubag sab ka pananglit nang ngawat ka diha unsa imong salang nahimo diha, imong umpisal man ka para ma-erase imong kasalanan. Ya kung unsa pa toy mga epekto sa imong gipanghimo kinahanglan bayaran sa nimo. Ingon ana dili kay atong sayopon pagsabot ng doktrinas purgatorio kay tanan kanang atong mga bayad-bayad sa mga sala pinangis to mga pag-antos o didto bas purgatorio mora na ipag mo epekto lang na tungod sa silyos dugo ni Kristo, tungod sa tong pagtuo ni Kristo. Kay kung wala tong Kristo, wala ang Ginoo, wala siya mamatay sa cross, dili mo epekto ka ng atong pag-ambit sa mga kasakitan rinhis kalibutan o didto ba sa laing kalibutan nga linisanan nga gitawag na tong purgatorio. Muna giingon dire all who die in God's grace and friendship but still imperfectly purified are indeed assured of their eternal salvation, but after that they undergo purification so as to achieve the holiness necessary to enter the joy of heaven. Kadtong mga kalag nga naa sa grasya sa Dios ug panagigalaay pero ana apa sa katubang estado ba nga dili pa limpyo gyud, imperfect pa na siguro ang galuwasan, pero after that once kamatayon mo agi sa og pagpanglimpyo o paglinis para makuha ba ang rekisito bang gikinahanglan nga para mahiadto ka dito sa kalipay o himaya sa langit. Ang simbahan o the church gives the name purgatory. Ang simbahan naghatag na inig termino o pangan purgatorio to this final purification. Kining pinalay ba? Tapusan yun nga panahon sa pag-purify. O muna ang gitawag o purgatorio. Lahi ni siya sa kanang silutanan sa mga makasasala nga kanang gitawag na tug impyerno. Lahi po na. So, mangutana tag-usob, no? Kung nalimot, asa na mabasa sa atong libros Katoliko, na mabasa na to sa Catechism of the Catholic Church, 1030 to 1031. Mao na mga suking tigpaminaw ang hinungdan nga ang simbahan Katoliko nanudlo gyud ana, dili na ingon nga gama-gama nga wala tay gibasihan. Kay kung mahitabo nga langit ra gyud og impyerno, magkapangutana man gud tagod, asa naman day ang hustisya sa Dios? Asa naman ang hustisya sa Dios? Ngano ba? Kay mingon man ta na sa Biblia ang Dios hustisya, no? Salmo 7:11 ba na kung wa ko malimot sa paghinumdom sa mong teksto, Salmo 7:11, ang Dios hustisya, makiangayon. Unya ato namang nahibaw-an nga ang gibug-aton sa sala dili man nagsama. Una may sala nga ika-impyerno inon talang bugat nga sa dako, mortal sin, naapoy sa nga oy dili ika-impyerno. O kana abang salang gamay ra matawag na to na gitawag na nato og salang venial sins. Nakaron pananglit tunguyong kaglangit ag impyerno. Pamatay ka dayon wa kay sala, for example, sample lang
dito ka dito sa langit kay wa man kay buling. Pero ang sala nga na nimo, salang mortal, siyempre impyerno ka. Pero vinya lang gamay ra imong sa bali, gibukaton sa imong sala, impyerno po ka. Kay di man ka po di adto sa langit kay bulingon man ka. Wa may makasulod dito sa langit bisan dunay gamay mansa. Nagron asam ka. Langan lang lagi og impyerno ka, magkapangutana man po dayon ta naahan naman ring hustisya sa Dios. So parehas raman di ay maimpyerno ang gamay sala og dako. Di lang ta mukuan. Bisag unsa na lang sala madakog magamay parehas raman di ay impyerno. Way kuana. Way question na magamay dako di ato lang dinagkuon kay lami man ang mabuhat ag silang dako kay kami man kuno matod ba nila? So di na ta. Wala di na nato susihon ang atong konsensya magamay mo dako parehas raman day impyerno. Asa namang hustisya sa Dios din ana nga gamay og dako nga sala iparehas sa impyerno. Ang mahitabo ana may hukmanan sa tao. Kay ang hukmanan sa tao kung gamay mong sa gamay ra pud imong silot. Kung imong dako imong sa dako pud ang silot. May paday ang kuan hustisya sa tao day kay makiangayon ba? Nya kining hustisya sa Dios dili day kay gamay og sala iparehas man dito sa impyerno. Naunsa ba? Pero diri ka sa doktrina ng Katoliko dili na naoy. Kung ang hukmanan sa tao makatarunganon kay ang gamay og sala gamay ra pod ang hilot nya agdakog sala dako pug silot. Kung makatarunganon pananglit ang hukmanan sa tao, mas makatarunganon ang hukmanan sa Dios. Dili malupigan ang hukmanan sa Dios mga suki nga tigpaminaw. Mao na ang doktrina ng Katoliko maingon nga gikuha na lang para maduha dili daghan ba ang paingnan ba kay samok kay badaghan ba kalibog mo nang iya na lang gitulo ang kadtong wa limpyo na gyud ning kamatay langit nya kadtong dun na pay mansa iusa to i-bracket lang ba nga kining bilong ni siya sa gamay o vinya lidto niya linisan sa ni didto mag-antos pero makalingkawas paghapon kay di man bugat yung kayo ang sa mo ni didto ni sa linisanan anang gitawag lagi nato purgatorio nya kadtong sala yung mortal ika-impyerno gado didto ana kay dako suna ang hustisya di ta maka-question sa hustisya sa Dios kung ingon ana kung pagtulunan sa Katoliko mo atong tuhuan kay kung pagtulunan ana mga fundamentalista kanang mga sigig atake sa tong tinuhuan makaingon man ta nga asa na maring hustisya sa Dios nga ang gamay sa laog dako iparehas man sa impyerno di ba? Mga suking tigpaminaw, hibalo ko nga ang uban ninyo wala ka paminaw sa miaging Domingo. Mauna nga nakauna-una ko nga akong basahon ng usob ang 1 Juan 5:16 ngadtos 17. Kay karon god sa atong part 2 ikaduhang hugna sa padayag nato alang nining tema may labot na purgatorio. Nakahisgot gihapon talaga niya ng gamay sala o dako. Ya tingali siguro ang nakapaminaw nga karon lang wala niadtong Domingo makaingon siguro to sila nga istorya ra man ni Veritas wa man say pasikaranan niya na wala man sa Biblia. Muna nga alang kaninyo alang nila akong basahon og usab. Kay wa kita magtumo-tumo ana diri sa Biblia. Nagingon diri
Ngunit prueba nato nga dili parehas ang gibug-aton sa sala. Naay ika-impyerno, naapoy sala nga dili ika-impyerno. Kinahanglan man gud nato na nga dapat mahibaw-an sa kinahanglan tuhuan sa nato na ay ha nato madawat ng pagtulunan milabot na purgatorio. Kay kung nang imo galing hunahuna yang sala managsamara ang gibug-aton magamay madako i-impyerno, well, murag mo sa gunto ko ana sa akong pagbalansi. Ma-question ginako ang Diyos ana. Gamay sa agdako parehason sa impyerno. Murag di gyud ko makatuoan ang Ginooha o ginana na siya. Kay para nako dili gyud siya makatarunganon kung ingon ana iyang hustisya. Gamay sa og dako iparehas ngadto sa kuan impyerno. Pananglit og moingon ka nga dili ingon ana ang Dios. Ang gamay pod iyang tubag, iyang tubagonon. Ang dako simpre manubag mo siya dako. Na pananglit og ingon ana imong pangunahuna maayo. Kaya unsa mo na to pag-prove na nga mao na gitudlo sa Biblia. Dunay gyud gamay sa dunay dako o dunay venial sin o mortal sin. Na kining 1 Juan 5:16-17 mo ni atong lig-on kaayong ebidensya o kapasikaranan nga wala ta magtumo-tumo kitang mga Katoliko kay naa na sa Biblia nga ang sala dili usa lang ang gibug-aton, dili man nagsama ang gibug-aton. Aniya sahon ko, kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mo sangput sa kamatayon sa impyerno, by the way no, alang kaninyong nagpaminaw karon, siguro ang hubad ninyo sa inyong Biblia wala sumpay og impyerno nya matingala mo nganong gisumpahan ni Veritas og impyerno. Well, mga suking tigpaminaw duha man gud kahulugan anang kamatayon. Kung na pa manggali laing meaning ana. Kanang kamatayon nga physical kana imong lawas pa nga mamatay ka nang mabulag ang espiritu. Amo na siya kamatayong physical. Pero kining kamatayong gipasabot dire, nagisgot siya kamatayong espiritual. O kana bang mo mawala ng grasya sa Dios diha nimo ba? Tungod sa sala nimong dako nga nahimo. Una, spiritual death ang gipasabot dire. Ang spiritual death god mga suking tigpapinaw kana bang impyerno ba ka? Di ba? Oh, munang sumpayan na kog impyerno parang masabtan ninyo para makuha dai ninyo ang buti pasabot nato bang mo target gyud nga akin ang kamatayon ang gipasabot kanang kamatayon nga mahiadto ka sa impyerno. Muna akong iparaphrase. Kung maingon lang kog sala nga dili mo sangpos kamatayon basig ang inyong sabot kanarang kamatayong pisikal lang ba na dili na buhibot natong ipasabot. So parang masabtan dayon ninyo ang tukma gyud nga buot ipasabot mo nang iparaphrase na kog impyerno kay mo man gyud pag ipasabot ani kamatayon man nga may impyerno ka. Mo na gingan dire. Kung may makakita sa iyang isig ka magtutuo nga nakasala apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon sa impyerno, kinahanglan mag-ampo siya sa Dios ug hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtutuo. Kini alang lamang niadtong nakahimog sala nga dili ikamatay sa impyerno. Apan adunay sala nga musangpot gayod sa kamatayon sa impyerno ug dili na kinahanglan nga mag-ampo pagkamualang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong. Apan adunay sala nga dili musangpot sa kamatayon sa impyerno. O mao na mga higala no baga suking tigpaminaw nga naa sa Biblia nga ang sala day dili managsama ang gibug-aton na ay sala nga ika-impyerno gistaw na po sa nga dili ika-impyerno. Nang ingon diri nga ang kanang sala nga dili ika-impyerno pwede pa madaog ampo. Di ba? Mo lagi na inig kamatay ni mo ron. Nya naa pa kay sumadahon man ta kay matubang man atong kaag dito sa Ginoo. Ya pagtan-aw pag-assess sa Ginoo, oy. Ang tapot nga sa nga nabilin dia nimo nga wa kabayri.
By the way, no, ay ba mo ka tingala ba? Kaya basig may mo, kabayari sa tupad ay wala da ito katong kamatayon ni Kristo sa krus, wala ito'y pulos kay mabayad pa man ta. Dili lagi na naon pagsabot. Una to, kinahanglan tong kamatayon ni Kristo, kay mo man to'y silyo para madawat ang atong pag-ambit. Ang atong pagpanubag sa mga kasalanan mo, ipikto na siya. Tungod kay kadtong gihimo ni Kristo, human naman. Sa ato pa, bisan pa karon magbayad-bayad kasi imong kasalanan niya, nya wala tong kamatayon ni Kristo, dili na mo epekto. Ngano ba? Kaya dili mo na mabalido. Kaya ka na nga ito pag-ambit man para mo epekto ng atong pagpanubag sa mga kasalanan na pagbayad-bayad na to, para mo epekto na kinahanglan sa atong kamatayon yun ni Kristo. Kaya nga mang kamatayon mo ay makapa-epekto sa atong mga buhat diha uban sa pagtuo. Wala to iyang kamatayon, wa may bili man na atong mga buhat sa pagtuo. Kung sa na atong mga buhat diya nga panubagon niya sa Ginoo, wala na epekto kung wala tong mga buhat ni Kristo sa krus o diri ba siyuta. O na nga kadtong iyang kamatayon, mao lagi to mo na gituhuan gipanudlo istong simbahan. Kamanggalin ng kanunay nato nang i-commemorate sa ulogon sa matag Semana Santa. Mo man ay sentros tong pagtuo, wala to buhatan ni Kristo, wa man gid kaluwasan. Sa atong pagtuo sa iyang kamatayon nga mao to'y nagtubos na to, kabayranan sa mga kasalanan katong iyang kamatayon sa krus. Kinahanglan mo epekto na sa kinabuhi, mo epekto lang na sa kinabuhi kanang pagpanubos kung mutuman sabta sa unsay mga regulasyones sa pagtuo. Kay ikaw nakasa amang kag dako katong ika-impyerno, well ito ka, manubag ka na. Pero kung ang sa animong nabilin niya kanarang pwede pa ikaampo nang gaan ra, dili ika-impyerno, well imo nang antusan sad, imo nang antusan. Kaya kinahanglan malinis sa jud ka, aya ka masulod dito sa langit. Mo lagi matud pa sa kapare na dinhi kuno sa kalibutan kanang atong mga pag-antos, pasalamat nga kuan gitagaan tag privilege kuno na nga oy ato nang gihinay-hinay og bayad ang atong mga kasalanan diri. Gitubag na nato sa hinay-hinay pinagis to mga pag-antos dinhi sa kalibutan para magamay-gamay na lang ba magaan-gaan na unya ang atong multa nga kuan nga kana bang naa sa purgatorio ba kay tama mong gimultahan ka ana. O magaan-gaan na, parang gamay na lang unya. Kung naapag yun na, pag inigkamatay nimo, well, gamay-gamay na lang imong antusunon nito sa purgatorio. Kung nag-antus na kadaris kalibutan. Di ba? O mo na siya itong mga sufferings, mo bitaw na si Kristo. Isa tong buot mo sunod ka na ako, kinahanglan mo pasaan si krus. Kaya balo mas Ginoo nga di samtang ni apata ning kalibutan na ron nga gitugtan pa sa Ginoo ang yawa. Di man kalikayan nga maka sa taginagmay nana, no? O hibalo ang Ginoo ana, mao na nga atong mga pag-antos gikinahanglan na nato para mulig-o ng atong pagtuo aron pod nga sa hinay-hinay mabayad-bayaran na nato ba ang atong mga tulubagon dinhi syuta. Nya dili na nato mahurot dinhi sa kyuta, well tiwaso na dito sa purgatorio. Kaya di man ka makaingon nga inig kamatay ni moron maingon nga kag automatic limpyo na dayon ka. Unya daday kay nahimong gamay sa pagwinyal sin katong sala nga dili ka impyerno. Alang-alang idritso kas langit. Alang-alang impyerno pug ka nga dili man ka didto dawaton. Kaya ang dawaton sa impyerno kadto ra mang naisala yung para diha. Kadtong salang mortal matud pa sa 1 Juan 5:16 ngadto 17. Mao na kay basin maingon baka ba nga gusto ko sa impyerno. Unya ang sala nga imong gihimo by the way no pasi aron ni pero nani pagtulunan ha. Pananglit mo yung kag gusto ka mahiadto sa impyerno. Unya ang sa nga imong himuon kana rang gamay. Kadi ipo ka pag adto nimo didto si Satanas mag-atang dito sa gate sa impyerno. Mayon siya, oy di man ka para dire kay gamay ra man imong sa. Well adto didto asa ka paingon. Amo na kung gusto ka may impyerno ayon mo alang-alang nga imong sa. Nang landak-on gini mo. Mo na. Mo lagi inig makitaan kas Ginoo inig atubang nimo dito sa imong kalag dito sa niya siyang hukmanan pagtanaw oy vinyal man.
di man ni ika-impyerno, di gyud ka nako ibutang sa impyerno, di po ka diri ipalangit diretso kay kaning naas langit mga limpyo naman ikaw na pa mga kagamayng mansa, well diri ka nako ibutang sa linisan sa kanako. Muna gitawag sa Katoliko og purgatorio, lugar o kahimtang nga linisanan para malimpyo ka ay ka mosulod dito sa langit. Kanang San Mateo 5:26 no. Ay ninyo na kalimti mga suki tig paminaw kay kanang tekstuha mo na gigamit pod ni Tertuliano sa una usa ka Kristiyano sa pagdepensa anang pagtulon ang sa may labot na purgatorio. Kaya gipanag-ings bilangguan kay kanang bilangguan nang bayad-bayad man simong multa. Ay ka magkalingkawas. Inana po ang doktrina sa purgatorio. Dili taon ta dawat limpyo Bisag gitubos ta ni Kristo pinagis ang kamatayon sa krus, kinahanglan manubag sabta sa epektos tong mga buhat nga mga nahimo. Gipasaylo ta niya kay nangayo man tagpasaylo pero manubag gyapon ta. Dili na ingon nga dawat limpyo nga watay tubagon. Kay sama nang mga kagpasaylo sa Dios, well pasayloon ka sa Dios. Mangumpisal ka des pare pasayloon ka pare pero naapay pinitensya diha nimo nahimuon tungod sa epekto sa nga nimong nahimo. Ali ka nang pare pinitensya nga ihatag nimo sayon ra kayo paampuon ra ka. Dili sama atong pinitensya ni David nga nangayo tungod sa pasaylo sa Dios, nangumpisal sa didto ni Nathan sa kapropeta sa Dios. Nagbasol siya sang sala, gipasaylo siya matud pa ni sa pare sa Dios ni sinatan. Ingon siya, gipasaylo ka sa Dios. Pero mamatay mong anak mo na pinitensya pod nga yang nasinati, ang yang anak mamatay pod. So naabay tulubagon ba bisag gipasaylo na ka manubag hapon ka. Gadtong kamatayon ni Kristo sa krus mo to'y kapasayloan sa itong mga kasalanan. Pero manubag hapon tas itong nahimo. Dili na kayo dawat limpyo lang ka. Ringo na mga suking di paminaw. Mga suking di paminaw, ako mong gihagit no sa pagbasa-basa gyud ano mga doktrina gyud Katoliko kana mga libro nga nag-eksplikar sa teolohiyang Katoliko. Kining akong gipaambit ron, di ko kapasalig nga tanan-tanan akong nasulti diri. Kaya limitado na taon si Veritas. Tama na taon si iyang kaya. Hangtod karon sige pa kong gatuon. Naglisod galay ko dire kung saan ako paghisgot tanan sa akong mga nabasa. Right? Magaingon ko nga ambot, may galig ni katunga, di bagay ko kaingon. Muna nga, basig paspas mo mubasa kay nako, mas madaghan pa mong nahibawan siguro, maapsan po ko ninyo kung mabasa lang mo anang mga librong Katoliko nga nagpadayag og mga doktrina, mga explanation, mga tubag may labot na sa pagtuo. Suking tigpaminaw, dapat ay pila ka minutos. Itong basa ko ng sulat ni Apostol Pablo ngadtos mga taga-Pilipos sa kapitulo 1, tutling 29. Kaya gihatagan kamo sa pribilehiyo dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundili sa pag-antos usab tungod kaniya. Nalagyan ng pag-antos. Yan ang pag-antos. Dili lagi ta kaingon nga ako mo kadto gitubos ni Kristo kadtong pag-antos niya sa krus mao na to di na kinahanglan nato mga pag-antos. Dili na mao. Kaya nga naman lagi mingon lagi San Pablo nga di kay gihatagan kamo sa pribilehiyo na pribilehiyo pagali din ng pag-antos.
Diba? Privilege. So pananglit ikaw karon Kristiyano nag-antos ka, ayaw tawag kasubuan na kay pribilehiyo man dahil ng pag-antos. Privilege sama man din na usa ka karon sa imong profesyon, sa imong trabaho, kung usama na siya ka privilege, at na ding pag-antos, privilege po dahil na, pribilehiyo. Kung na ikabalaka, Kristiyano kay ka nag-antos ka, ikabalaka na. Kaya pribilehiyo man dahil na, gingon diriyo. Kay gihatagan ka mos pribilehiyo, dili lamang sa pagtuo kang Kristo, dili lang, kundili sa pag-antos usab tungod kaniya. Ang pag-antos tayo usab ka pribilehiyo. O na, nganong nag-antos mo ka? Kay Kristiyano man ka. Siguro nag-antos ka kay doon na po kayo nahimong mga dili mao sa una, manang imong bayran-bayran, para mo epekto tong pagpanubos ni Kristo sa cross. Well, kinahanglan manubag ta sa mga epekto po sa mga dili maayo bakang nahimo na to. O pananglit, dili ikaw gid man naghimo sa apan ikaw lang nag-antos, nakaambit gihapon ka sa kamatayon ni Kristo sa krus. Katong kamatayon ni Kristo sa krus, katusilot niya, dili man to iyang sala man to natong tanan, natong mga tao, di ba? Pananglit ikaw karon, nag-antos ka kay dunay tao nga nagpasipala bagha nimo. Well, bulahan na kay nag-antos ka sa sala nga dili imo. Pero nakaambit ka nakaambit pa kang Kristo, malipay ka. Kay daghan man pud tuod nga naglisod tungod ra po silang isig ka tao. Nadili day nato na ikaguol. Kay sama ra dayang nakaambit tas pag-antos ni Kristo, kay katong sa nga iyang giantos dili man to iya. Pananglit karon naguol ka kay naakas kawadon, naglisod ka unya imong pasangilan imong ginikanan kay nganong wala magtarong sa ilang pagdala ninyo sa niadto pa. Wala ikabalaka na, ikagula na. E di pa ka malipay anang Kristiyano dahil ka kay nakaambit ka sa pag-antos ni Kristo nga, nag-antos ka nga sama niya nga dili ang kaugaling mo sala mo giantusan. Na, di ba? Na. Yan ka na lagi itong mga pag-antos diri na gumika na sa mga kasalanan o di ba ka sa atong isig katao. Well, kung dili na matiwas na to direct pamayad, panubag may nindot na terma na kanato mga tulubagon galis Ginoo, dili nato na mabayran diri syuta, o kung kulang pa di pa mahurot didto na tiwason didto sa laing kinabuhi nga gitawag og purgatorio. Mga suking tigpaminaw kana giklaro na sa San Mateo 12 tudling 31 ngantos 32. Nga ay kalibutan nga mauni, apan na apoy kalibutan nga paliabuton nga kadtong mga adunay sa nga dili sa Espiritu Santo matod pa. Pwede pa magkalingkawas didto. Una gipasabot na sa Mateo 12 31 ngantos 32, labi na sa King James Version nga in English, nga na ay laing kalibutan, no? Dili ning kalibutan na ay laing kalibutan nga pwede pa ka makalingkawas dito na gitawag na sa Katoliko og purgatorio. Makalingkawas ka dito kung imong dili sala nga ika-impyerno. Pero katong ika-impyerno sama anang sala sa Espiritu Santo, pwede na gid ka para dito. Okay, mga suking tigpaminaw, pikin na itong oras. Sa dili pa tahingpit magbulag-bulag, ay ninyong kalimtiwi ang atong website diya sa internet. www.veritas899.webs.com. Kung dili mo ka siguro sa spelling, text sila ninyo si Veritas sa iyang cellphone number, iyang cellphone 0918-5497065 atong musbon 0918-5497065. Pwede ta ninyo mapaminaw diya sa atong website. Pwede sa ninyo ma-download itong mga nangaging programa.
Okay, sige po natong tapuson pinagis pagbasa sa mga pulong gikan sa kapari nga mo si Father Oscar Luke Fair sa basakon nga giuluhan The Privilege of Being Catholic, pahina 182 sa lengguaheng Ingles. Many Catholics today have excellent education in secular fields. They have college degrees or have done postgraduate work in science, literature, law, or many other related areas. But their education in religion stop at the grade school or high school level. They have an adult's knowledge of many things, but a child's awareness of the religion. No wonder some of them feel that religion is for children. No wonder some of them abandon their faith when they are challenged by calumnies against Catholicism. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa mga kidagkuan sa atong simbahan, atong obispo, mga kaperian, atong Santo Papa, kini na lang inyong ubos sa sulugoon sa mga tulumanon, ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Shelbert Dondiano Sr. alias Veritas Muengon, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.